A few moments later. Hey! Oh, pre! Ning si Dato Adlaw. Ang lisura o niya ni o kay iya mga kunong tibok Pilipinas, mga kayutaan sa tibok Pilipinas, arang lisura kay trabahoan yung kasta ni tuwa ilogod din nga tundok din eh. Perter pa ning kamada ning ako din area napisa akong pare gamay diha. Uwi na nang ilogon ta na. Kita man nga ingon nalaman ta magtrabaho nini. Kawagay nung dani. Pamalaora ni Dato Adlaw. Baik laki. Madura ang dagpana. Suhan ko na dagwan ng dagwares. Ga naman to yung mga balita kahapon nga ana ipusasa na tanang idang mga kauban. Sumaon na iabay. Adlaw mo pagpatakataka lagi. Pangangkon og dili inunjuta kay sa gobyerno na ingon ni Dato Adlaw expire na kuno ang balaod sa Pilipinas kay 50 hingagi na ang 50 ka tuig ila na po kunong balaod ang pairal mo sabay pero mano gani kadto pa sa Surigao kurong hingabot ni dere ang naman ni masukol ni oy naunta ni sukol gid mi cool eh. Ha? Amaw lagi. Wala. Do lago dire kay maglaro-klaro na tong istorya. Wala pud lajo po nimo diha oy. Sige. Dire ko kay trabaho mo na dire. Dire ko sa istorya na mo. Mao lagi ato nang kuanon. Siya og nay magpaingon-ingon na kay kulto na siya mga bay. Oh, lagi kulto lagi na siya. Di na kinahanglan gud mudaghan. Kay ba mantas kanang maado kay mabulas na utan. Ang ila kay wa naman masubay. Naghimo sila og grupo para mga tumamadlak mga bay, mga mamadlak sa mga tindahan. Inda, sama na. Arang lisura ay na po ng imong ito kay hari-hari na mao lagi hari-hari